Islam adunay kini kapasugo nga kahulugan. Sunod pag-surrender o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Busa kung kita katong magtuman sa mando sa Ginoo dunay tinuod nga kalinaw. Ang Islam dili kini bagong relihiyon. Kay sugad pa lang sa unang tao nga si Adan ug iba, sila misunod, simba, surrender ug mituman sa mando sa lamang magagaw nga Dios ug mao kini ang Islam. Kung ang Islam ana nagdaan sa panahon pa sa unang katigulangan na sila si Adan ug Eva, no? Bisan gani dinhi sa atong pinanggang nasod. Luzon, Visayas ug Mindanao, sa diha nga wala pa kita sa grupa sa mga Espanyol. Sa diha nga wala pa miabot ang Espanyol nga nagdala og relihiyong Kristyanismo. Mga Muslim na mga tao dinhi ug Islam nga ang relihiyon. O matag lalawigan, matag tagsa lalawigan gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa Luzon gipamunuan ni Raha Sulaiman, sa Visayas gipamunuan ni Raha Lapu-Lapu, ug dinhi sa Mindanao gipamunuan ni Raha Baginda. O kining tulo ka mga namuno nga nagsutiktan ni atong mahal nga nasod uyon sa kasaysayan ang ilang relihiyon. Usa si kinsa man kutong tao nga mosunod sa katudluan sa Islam, ang tawag kaniya is balik Islam. Balik Islam ang tawag sa iya. Ang Muslim mao kini ang tawag sa tawo nga mosimba lamang sa naginusara nga Dios. Likayan ang mga ginadili o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Busa ang Muslim wala dili kini base sa dugo, sa tribo o sa pulong. Dili kini ang makapamuslim kanimo. Kabalo ka kung unsa imong makapamuslim kanimo. Kayan ang mga ginadili o pagtuman sa sugo sa Ginoo ug musimba lamang kaniya. Unsa ka man asa kang lugar nga magtuyo. Likayan ang mga ginadili o pagtuman sa tuon sa Ginoo.